Ato ng Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Kapin 40 ka mga balay ang nasunog sa Glan, Sarangani. Tungod sa maong sunog, BFP giawhag ang mga residente nga unahon sa ang pag-report sa ilang buhatan. Una mag-video alang sa social media. Ani ang dugang detalye. Grabe sunog sa lagpan guys oh. Dakong kalayo ang mipukaw sa mga residente sa baybay sa Colony No. 9 Street, Barangay Poblacion, Glan, Sarangani, pasado alas 12 kaganinang kadlawon. Gani iyahay kini mga residente sa pagsalba sa ilang gamit. Gumikan sagad gama sa light materials ang maong mga balay. Paspas mikuyanap ang maong kalayo. Miabot sa second fire alarm ang maong sunog. Hinuon dali kining natabang sa kabomberuhan ug sa tabang nasab sa mismong residente pinaagi sa pagkuha og tubig sa baybay. Nadeklara kining fire out pasado alas 3 sa kadlawon. Sa inisyal nga tala sa MDRRMO, miabot sa 46 ka mga balay ang naugdaw. Anaasab sa kapin na 375,000 pesos ang kinatibuk ang danyo sa sunog. Sumala sa kabomberuhan nga posibleng electrical short circuit ang tinubdan sa sunog. Based po sa ating report lang po na natanggap mula sa residente, yung neighbor lang din po doon. Probably daw po is electrical in nature. Pero sa ngayon po, hindi pa po namin masasabi kung ano talaga kasi sa amin po is under investigation pa po. Giawag sab sa BFP ang mga residente nga unahon ang pag-report sa mga kaso sa sunog sa buhatan. Una mag-post sa social media aron paspas nga makaresponde ang kabomberuhan. Amin pong panawagan sa mga residente na bago po tayo mag-video sa ating mga Facebook, siguraduhin po muna natin na atin po siyang na-report sa estasyon. Kasi po kagaya ng sunog na nangyari po dito, isang concerned citizen po ang pumunta sa para po mag-report nung sunog. Wala po tayong na-receive na tawag po sa ating hotline. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.